Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubag, gusto ko lang ipagawas kining akong kaiubos sa kumbana. Diha ninyo. First wedding anniversary manggod namo ni adtong January 8. So nag-expect yun ko. Maong nasakitan ko pag-ayo. Hapit naman day among anniversary ni Jan. Na-excite man ko eh. Feeling na ako na siya'y surprise ako Unsa ka, no? Regaluhan ka ko niyag alahas. Magbakasyon kami. Mag-fine dining. Upukawon ko niya tapos hatagan ng flowers. Masayra na dyan ako karon January 8. Buntag naman di ay. Uy, wala man si John sa kong tapat. Unsa naman dairong oras ha? Mag-alas 8 naman di ay. Ay, naglami gid akong tulog ba? Patay. Tuwa naman si kuya te. Wala lang kuno kaniya pukawa kay lami kuno imong tulog. Di ay ba? Wala siya gisulti sa imo ha? Wala man te. Kabahin sa unsa madayon ta. Wala. Ay, naka siya surprise na ako. Wala. Basin unya pa siguro. Kuya Totoy og Lola Hubag, nag-expect yun ko ato nga iya akong i-surprise. Maong naghulat lang pud ko. Pero, kay wala man siya nag-greet na ako. Mautong, ako siyang gitawagan. Hello, Han? Han, kabalo ba ka nga wedding anniversary na to karon? Ay, uday, Han. Happy anniversary. Happy anniversary, Han. So kung wala ta katawagi, wapod ka ka-remember? Ka-remember, uy. O, sige, Han. May trabaho pa ko, ha? Okay, Han. Bye. Ay, Sharo. Magulat na lang ko kung unsay plano ato niya. Unsa may lutuon te. Pagluto lang og para sa imo ha. Nga naman di ay. Mga umo sa gawas. O, mga mi sa gawas. O sige. Mga mi siguro mi sa gawas. Mag-andam na lang ko daan. Basin mo teksto karon nga. Apas na lang dirihan. Kuya Totoy og Lola Hubag, taas lagi kay kog expectation. Himan-himan da ito. Wag yun ni text sa nga kumbana nga paapason ko kay mga unmi sa gawas. Og pag-abot niya sa balay mga idol, wapot siya'y dala. Oh, nakailis malagi ka, Han. So what kay plano? Unsa plano? Wala. Naghayon naman gani ka? Bisan isa ka bulak, wala man gani kay dala. Ay, sus. Bulak? Kinahanglan pag yun. Magpalit-palit, ana. Han, anniversary na to. Wedding anniversary. Grabe po ni mo, oy. O sige, ugma na. Mamalit ko. Ayaw na. Lahi na ng kusang loob nga gihatag. Salamat na lang. Kuya Totoy og Lola Hubag, isulti man ninyong mabahura kaayo ko pero sa tinuod lang, nasakitan jud ko sa gibuhat sa kong bana. Insensitive kayo siya. Kung nabuhat man niya sa una, nga nanguyab pa siya, nganong karon nga minyo nami. First anniversary namo. Nganong wala man, iya ramang gibaliwala. Nag-expect yun ko bisan flowers na lang or mag-dine out. Wala gyud. Wa na jud ko ganahing mga idol. Kanang feeling nga, dili ko special. May rasa nanguyab pa ang hanggaw. Kung maminyo na di ay, mawala na ang sweetness sa laki. Makabasol kaayo Kuya Totoy og Lola Hubag. Dagan kayong salamat sa paghatag og higayon ning akong story.
ang inyong letter sender, Christy. May hapon sa tuwan letter sender si Christy. May hapon. Maadjong hapon pag-usap ni mo din ha, Kuya Totoy. And of course, ni mo, my loves. Ni hao. Aritang Inday Christy. Gumayon ka o ani ra bagin ni mga lalaki, dili kayo sweet. Pero dili tanan ha, na mga lalaki nga sweet, na mga lalaki nga mo timaan o anniversary. Siguro na busy lang na sila. Siguro na sila yung mga butang nga giprepara nga wala ni uyon sa ilang mga plano. Nakuan ba na purnada iyang plano sa inyong anniversary o nakalimot siya or nakalimot lang yun siya. Pwede nga nakalimot siya, day. Pwede po nga para sa iya, ordinaryo lamang na nga adlaw ang anniversary. Dili kinahanglan nga i-celebrate or wala siya kwarta. O di ba kaha, dili lang yun siya tong klase sa lalaki nga mag-effort. Kay kitang mga babae, particular kay taaning mga sari-sari. Mansari, samot na ng anniversary. Pero kung nabuhat niya sa una na ito nanguyab pa siya, nganong karon dili naman. Sakit gina para sa imuha, day. Ilabi na kung ang imuhang love language kay mga gifts ba. Mo ni magpahappy sa imuha ba. Diha nimo mas ma-feel nga gimahal ka sa pamaagi sa paghatag og mga gifts. Unya di na niya mahatag, maglain gyud imong buot, day. Mao na imong gibati karon, day, ilabi na nga nag-expect ka nga na siya surprise nimo alang sa inyuhang first wedding anniversary. Pero ayaw tanan na kayo. Na iba mga lalaki nga, kuhan yun, kanang caring. Na iba mga lalaki nga mo take time yun, mag-effort yun. Pero kung ako ay mo pestoryahon, 1 to 10, nasa 1% ra mga lalaki nga caring. Kasagara 9% busy na sa trabaho, usahay insensitive, usahay wa pa nag-mature, di ba la? Yes, I agree. Pero eventually, pag mahuli na ganin niya, mausab ra na, day. Kanang mahuna-huna ganin niya nga, ganun di ba na ko ihatag ning inani nga makapahappy man niya. Yes, tama ka la. Ana ginang relasyon na ginang mga lamas. Pero magsige na lang ganina, siguro i-remind po siya nga kinahanglan na to ng mga butang nga i-cherish, kinahanglan i-experience na nato. Pwede man na ni mo istoryahon siya. Basig na kalimot lang, basig kulang siya ng butanga, tudloan ni mo siya. Di ba la? Yes, ilabi na karon nga wala pa mo'y anak, ang inyong time para pa sa isa't isa. Yes, kung matuluan niyo mo, may istoryahan, edi problem solved. Ano mo ginang relasyon? Kinahanglan magtinabangay. It's a teamwork. Kung dili mo mag-teamwork, di gid mo abot sa inyong destinasyon. Dili gid mahutuman ang inyong mga pangandoy. Di gid mo magmalipayon kay di mo mag-abot sa tunga. Kay ang tunga, Kay naa sa tunga ang lame. tama. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang always.